Seguridad alang sa kalag-kalag karon tuiga giplastar na sa Cagayan de Oro City Police Office sobra 600 ka mga personahe nakatakdang ipakatag nga magbantay sa mga sementeryo ug pampublikong lugar. Ani ang report. Gibutyag sa Cagayan de Oro City Police nga nahanay na nila ang ilang security plan nga ipatuman ngadto sa 12 ka mga sementeryo sa syudad karong kalag-kalag. Base sa gipagawa sa lokal nga kagamhanan, magsugod ang pagpatuman sa mga pulisiya karong Oktubre 28 hangtod Nobyembre 2. Matod sa Kukpo, nga moabot ngadto sa sobra 600 ka mga police personnel ang ilang ipakatag ngadto sa mga samang ingon man sa mga pampublikong lugar. Mapribado man mapublikong samang dunay mga personahe nga atong nakatalaga. So isab ang atong Cagayan de Oro City Police Office sa kadawat og augmented personnel gikan sa regional nga buhatan. Sa mga samang, nakatakdang magmuntar ang kapulisan og mga checkpoint aron mag-inspeksyon sa mga mosulod kung duna bay gipangdala nga bawal sama sa hinagiban, ilimnong makahubog, hait nga mga butang ug uban pa. Gibawal sab nila ang pagsuot og kalo, shades ug hoodie jacket. Gibawal sab ang pag-overnight sa mga minteryo. Padayon sab ang panawagan sa kapulisan nga ugaling makamatikod og mga tawong kadudahan ang lihok, gilayong isumbong sa ilang buhatan. Ang atong police assistance desk naa ug magkinahanglan og police assistance ang atong mga kaigsuonan panahon sa undas, feel free to duol sa atong mga uniform personnel nga nasa entrance mismo sa mga samang. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.